Wala ko diri ni graduation ninyo, pero mautan niya akong isulti sa di pa mag-graduation. Nayuban ninyo diri na ang mamagpapa, isang kamot na ang mamagpapa sa inyong bahay. Na? Down. Kinsa diri papa rang na. Down. Kinsa diri mama rang na. Down. Kinsa diri wala bisag usa. Lula ang nagatiman or tiya ang nagatiman. Get down. Adong na mamagpapa, swerte kay mo. Bisan pag moingon mo, palahubog mo na sila, sir. Sige, lag-away kada adlaw. Swerte kay akong ka. May pa, makakita kayo sa mong mamagpapa nga nag-away. Kaysa tod nag-away, kaya wa man din ha. Huwag kayo kakabaw, sinaw nga na nila. Huwag kayo kakabaw kung maldito ba na o maldita. May panang nakadungog ka sa mong mama o papa nga kasabaan ka, kaysa watod ka kasabi, ay wa man din ha. No? So kani akong isulti ninyo ha. Graduate mo di. Ini graduation, April ang graduation ha. Kung na mo mamagpapa, kuyoga ini graduation ha. Kinahanglan na imong mamagpapa kung na imong mamagpapa. Kung imong mama rin na, patambunga imong mama. Kung imong papa rin na, patambunga imong papa. Kay mo niya story ni Juan de la Cruz. Paminaw ha. Si Juan de la Cruz, kay anak og patig, kuha og tuba og lubi. Kat na sila, dayon ilaning nanay murag ana sa ibabaw, nara nila ibutang agadong para sa tuba. Nya kung tiguang na kini nga lubi, ilan ang tangtangon kay himong kupras or oil, coconut oil. Mo ni trabaho siyang papa. Bata pa lang si Juan de la Cruz, kuyugo na siya siyang papa. Dili siya mukatkat o gapil. Si Juan de la Cruz na diri tigkuha sa lubi. Mo na iyang papa. Ako itagak! Opa! Itagak siyang papa, mga lubi. Iyan ang kuhaon. Ila tong tangtangan og bunot. Dayon kadtong coconut nga sud, itong brown. Ila tong tangtangon na to, ang white. Kay ilang ibuwad sa yuta o sa init. Dayon, i-process to, mahimo tong coconut oil. Yan yung trabaho. Ingon niyang papa, dong, skwilag tarong ha. Ingay kadako ni mo, pariha ka na po. Dili mo sugot iyang papa nga pariha siya, siyang papa. Kinsa diri nga moingon niyang imong papa nimo, ayog sundog na ako. Mao gani. Paminaw mong tarong sa inyong papa kay di sila ganahan nga pariha mo kahimtang. So ningon si Juan de la Cruz, opa, muskwila kong tarong. Ningon niya ang papa, palitan ka nako sa tanan nimong kinahanglan, iskwila lang og tarong. So niskwila og tarong si Juan de la Cruz. Palitan siya siyang papa, bag, notebook, ballpen, project sa eskwelahan. Ingana ra. May lang kay si Juan de la Cruz bright pod. Permi siya first honor. Bright siya sa elementary, bright siya sa high school. First honor siya sa ilang batch. Dayon ni take siya og exam. Nahimo siyang scholar. Pero na scholar siya sa Manila. Ug ang iyang gikuha kay law. Kaba mo unsa ni? Kinsa ka ba unsa ni? Lawyer. Ang kurso kay law, kung mag-graduate ka, pwede ka mahimong lawyer or abogado. Bright kay si Juan de la Cruz. Sayang ka bright, napasar niya ang scholarship sa law. Kay balo, lisod kaya ang law. Bright, try mo enroll ani. Di gani ko mo enroll og ingani. Tungod sa kalisodan ni, gamay rag makapasar.
So, pag eskwela niya, dayon, sa kadlaw na ibong si Juan de la Cruz, wala na nagpadaog kwarta yung papa para pagkaon. So, ningon siya, nagsalig to si papa, nga dako na ko. Okay ra, bahalag din na mo pada sila papa, okay ra ko. Wa siya kabaw niya yung papa na hugde. Huwag ni crack ang likod. Di nakabarog yung papa. Dayon, after 1 year na nakabarog yung papa, pero di na pwede mo kat-kat yung papa sa ibabaw. Ewa na siya kusog. So ni Ana din ang silingan sa yung papa. Noy, congratulations! Ningon niya yung papa. Oh, nga naman. Graduation ron nilang Juan. Karong April. Ni siya, uy, maayo. Siya di ka mo adto. So, wa mong kuing na. Bas hindi pa siya appeal sa mo graduate. Bas imo harang anak. Kaya ang anak ato, engineer ang gikuha. Kabatch sila sa anak niya. Ningon din ang iyang silingan. Diloy, dungan sila graduate. Ingon akong anak. Unya, mularga mi. Mukuyog ka. Ningon siya, wa man ko'y kwarta. Siya, ay kabala ka, ako'y bahala. Librihan ka na mo. So, nilarga sila, sakay silang barko. Abot sila nga to. Hintay ang graduation, guy. April 19, 17 pa lang na sila. Abot sila, nag-practice pa sa graduation. So, abot na sila, kuyog gato ilang silingan. Niya, kay siya, taga-bukid man, yan sa nina, kay gisi-gisi. Hasta yung karsonis, gisi-gisi. Iyahang sapatos, buslot. Diha sa gate, gipahunong siya sa guard. Kanang, Noy, di ra ba pwede manglimos diri Noy? Kaya niuna na magsud yung mga kauban, nabiyaan mo siya. Ningon siya, dili, sir, na akong anak diya, sir. Na dili nag-eskwela. Ningon ang guard, di ko mo tuon mo Noy. Daghan na kay ingana diri niya, musuod niya, mga awat ra. Diha lang ka. Sunar siya sa gawas. Iya mga silingan ni Sod na. Nidol siya balik sa guard niya, nagpakiloy. Kaya sir, kundi magay ko niyo pasudlon sir ba? Basin pwede akong anak imong i-announce niya pag-ausa. So niradyo ang guard. Kanang nay nangita diri ni Juan de la Cruz. Pwede pariyon na si Juan de la Cruz diri sa gate. So nakitaan si Juan de la Cruz. Padong si Juan de la Cruz sa gate, kuyog sa mga classmate. Ganyan, yo kinsa ngita nimo. Yo yan ako na mangita nimo ana yung mga classmate. So ko ba? O tanong niya sa gate. Yang papa hugaw kaya. Yang papa gisi-gisi ang sanina. Yang papa gisi-gisi ang garsones. Nya siya nindot siya porma kaya bugado yang eskwela. Ningon niya mga classmate, nanay mong kuhan? Nanay ngita ni mo? Nanay yung mga classmate, labasin ka ng buang ay, mo na nangita niya. Yan, nasa gito, Niya na din ang, niya na si Juan de la Cruz. Wala, okay lang na. Ningon din ang papa niya, Juan! Juan! Nilingi si Juan. Nilakaw si Juan. Ningon niya ang classmate, murag gitawag mga itong buang oh. Ningon din ang, ningon si Juan, walay, okay lang ito. Nilakaw siya. Paggawa siyang classmate, nibalik siya, gibalik niya yung papa, gingan. Ang nangyari mga pa. Nga na, paghindi mo porma, waka na uwaw pa. Huwag giga nag-ilis. Nilakaw ra ka dito, nga na yung porma. Siya, di kuyog ko sa pansilingan. Idakuan na ni mo na ko eh. Siya pa. Ang 100 lakaw nga ito ka. Kaon sa nga ito lakaw. Nisod si Juan niya, iyang papa. Kasabot iyang papa man. Niyan iyang papa. Sige Juan. Nitalikod siya.
paggawas sa iyang mga silingan ningon walay ka ni sud noy ningon siya hindi man ko angayan dire dili ko para dire siya ang dili ka para dire ikay nagpadako sa imong anak ikay nagpa-eskwela sa imong anak nya di ka pwede para dire ningon siya mawawan lang si Juan tungod nako ningon siya ningon ang silingan dili giunsa digang Juan ni siya basta dili ko pwede para dire ningon niya silingan kawagoy batasan na nimong anak kuman nga nagsige kag sakap sa lubi para ipadaan niya kuman nga naghago ka para niya ingana na siya kay niya sinso na siya kay naarangan na siya di na siya moila ginikanan ningon niyang papa di lang ta dire basin sa ilahang bahay makasuod ko so gida siyang silingan niya do sa balay gipabot sa niyang mahuman ng graduation. Ang graduation April 19, pag April 20 niadto sila sa gawas sa balay. Ni doorbell siya. Niabli ang guard, ningon ang guard. Siya to siya kanang diri nagpuyo si Juan de la Cruz. Ningon ang guard. Walay Juan de la Cruz diri noy. Niya gisiradan siya. Nilakaw yung papa ni tabok sa daan. Pagkataod-taod niabli ang gate. Pagabli sa gate na inindot niya sa sakyanan ni gawas. Pag nakita niya si Juan de la Cruz na nag-drive, gisinggitan niya. Juan! Juan! Nakakita si Juan niya. Mana ni pakuso padagan si Juan. Pagabot sa una, nadasmagan ang sakyanan ni Juan. Niligid ang sakyanan. Nidagan niyang papa. Yang giablihan ng pultahan dahang kayong dugo sa uon ni Juan niya. Nisinggit siya. Tabang! Tabangi ko ninyo! Na niabot na bilans, nisakay siya padung sa ospital. Ningon ng doktor. Wala na ni, di na ni mada. Ningon ng doktor. Ikay kuyo ganitay. Siya sir. Naunsa di siya sir. Si dagan kayong nawa nga dugo. Iyang dugo ra ba kay AB wala may pundo ana karon. Dili na ni siya kabot gawas ko nay mohatag niyang dugo. Ningon ng iyang papa, "Ako sir. Pareha mig dugo ana niya. Mamatay ka na kung kuhaan ka na kog dugo." Ningon siya, "Okay ra dok. Wa naman ko'y ulian. Patay ng kudaan. Luwasan ng bata kay dako pa nagkaugmaon." Human sa duha ka adlaw nakamata si Juan. Iyang gitawag ang doktor ug pasalamat siya. "Salamat kay dok imo kong giluwas." Niyon na doktor dili. Salamatin ang nasa pikas kay mo na naghatag og dugo niyo. So iyang gipakli ang kortina niya, nakita niya iyang papa. May smile yung papa. Dayon, nitingog. Patay yung papa. Imbot pasabot na ko, mao ni. Balag mo, sinso pa ka mo, unsay may tabo si mong kinabuhi. Ayaw kalimti, naghago ninyo. Bisan ang tanaw pa ninyo, gidaog-daog mo, gibunalan mo, gipasakitan mo, giinsulto mo sa iyong bahay. Papa gyapon na ninyo ha. Mama gyapon na ninyo. Ayaw kalimti. Naghago gyapon sila para ninyo. So, in graduation ko yoga sila. Imong mama, imong papa, kung mama ra, mama dala. Papa kung papa ra. Kung wala man gani, kung kinsay nagatiman nimo ko yoga. Ayaw kalimti nga nagkaon ka silang bay. Pwede magugang di ka pa kanoon. Mo na akong katapusan na story. So paminaw mo mayo.
5 ka tuig gikan karon basin magkita tag-usab. Nya wano kailan nimo. Sa kadagang estudyante nako di ko kaila sa tanan. So ayaw mo kalain kung wao kailan ninyo ha. Paila-ila lang po, sir. Si Ken, bitaw ko, sir. Estudyante ko nimo sa una, sir. Sa inganyo. Eh, basin sunod kita na to. Ni-graduate na kag high school. Basin sunod kita na to. Na nakay kaugalingon trabaho. Dili ko maningil, wa og bahin sa imong trabaho. Akong gusto makakita ba? Nagkita na to ko sa tarong ka nga tao. May ka nga tao ha. Dili ka abusado nga tao. Nindot man ang may ka, bright ka. Mo na mo padawat ni mong trabaho. Bright ka, madawat ka trabaho. Pero ang imong batasan, may muhatag ni mong amigo. Bati kay puyoan ang trabahoan nga kontra tanan ni mong kauban. Ang imong buying batasan mo ay mo pabili ni mo dina. Di ka kagwanta sa lugar kung bati kag batasan. Unayon mga nila. Istoryahan kanilag bati. Pero kung may kang tao na ay mustorya gyapon ni mo bati. Pero nakanindot kay nay mo laban nimo. Kung may kang tao na agi mo laban nimo.